kwintas mangga mo diyo. Apoy tsuran. Apoy chinilas nga barato round 50. Yo, yun siya, may maligyan oy. Tong, ato mga baligya tong. Natek Loren. Tag-tres, kaya tulo ka buhok. Rayban pod. Og chinilas nga barato, 150 ran ni dong. Sabon. Apoy kwantong mangga. Sabon. Para malimpin yung say na ang galago. Ay, lidan mo yung mga baligyan niya, boss. Og boss. Napotay Rayban boss. Kung gusto ka mapalit, sige nakuha na boss. Tama yan yung gisuot, ang una na ko, Ray-Ban, mo yung papalito na na. Ikaw bahala. Gikan inindot kini. Bati mo mo ah. Mas nindot mo na ko, gikag hardware. Ba pa nakuha kay gikan ni sig pharmacy. Dati mo, boss. Nindot tayo, boss. Pati ni kinilay mong sabon. Mas mabagay sa pangpanusnusog sa ninang alago. Buti ano yung sinina, boss. Pag sure dia, upalit ka o dili. Oh, mapalit tayo, pero papaliyatan na yung kuhan, may bisig nindot na ba? Kung dili mo kaning Ray-Ban boss. Ate kwinta. Gold kini boss. Silver lang ay. Okay ka na ng silver, boss. Tikpilam ni, boss. Barato kina. Di kalidad kina 360 lang na. Ano, boss? Sektor na, boss. Aris na ko. Aris si boss. Amping, boss. Thank you. Oh, palit mo diya, shit. Chinilas o sabon pampaputi sa lawas. Chinilas, tatay kwintas o manggang hilaw. Huwag nga patay kloren nga pampakaon o pang sabon nga pang puti sa lubot. Dong, dong. Palit, dong. Tatay sabon, dong. May na lang maputi, patay mong lubot. Naputay mangga. Pampaslom sa naw. Naputay kloren. Karibalaan eh. Naputay inani. Dong. Naputay kwan. Naputay inani dong man na lang magwapo ka dong. Para ang imong uyab gwapa pod. Kung naputay kwintas. Para mas tisoy ka tanawon dong. Tanawa tabi noy. Dong, ay choy, ay boss. Napatay baligya nga. Dili na kini kang baligya. Tunapod ko 'yung cellphone. Pero gigamit lang sa pag-video. Okay na? Na. Ganyan, oy! Oy! Kanilas lang kuha, noy! Nakatanong kong tae! Ay, itsa, noy! Kimapiyang, ah! Imo, day! Itsa, noy! Drop, do! Salamat ako. kayo ha. Abis ako! Kunya, mubalik lang ko. Ara-arang kimahalinan manggid ko. Oh, baligya. Natay sabon nga may nalang maputi ng lubot. Loren og mga bitsin og nakoy daghan. Kabuang. Karon sa panahon ng init. Nagkinahanglan pa sa Ray-Ban. Karon na tumatali mapunta. Oh, palit na mo. Hoy! Ray-Ban, unsa man na klaseng Ray-Ban dong? Kumusta? Kumusta? Nami, pangutanan mo, Noy ba? Sino yung pangutanan, Noy ba? Yung gano'n, original niya. Sayap, lagi ni Noy. Dapat punta na ba? Yung ka nga. Palimpyo ni lubot. Nakakuyak na lagi ni. Na ako'y pangutana ba? Ngano na sa nila, pupupuputo lagi ni. Mga boss, kalma lang. Kana yung mga pintas nga gitaya. Dili na siya tayan kung imo nang giampingan. Hindi nga, bitan na ko niya ginibus. Sama sa kong pag-amping niya.
Maayo, naikan na imo dong. Unsa man na imo ha? Umawas. Kanin rin. Nawa. Nailo na ko niya. Mas maayo na kuyapan mo aron mamatay mo duha. Dili ako para saya. I just can't take you everywhere I want to take you right now. You know. Unsa nang pa ninatabo ang chinilas nga brand new kay na gikan pa na sa made in Indonesia. Made Indonesia. Warwana Rocky boy! May pa among igugma, wa pa naputol. Ang zanilas naputol. Kuyawa nakahugot. May ka mo rin hugot. Ang naghugot pug ko. Nya, ikaw murag sabon. Panabon, kikagiron ka. Unsay ka giro? Unsay ka giron tagawan ni ulot. Tanaw ko lubot eh. Kalma lang, boss. Kalma. Lagi gamay kina ko, ah. Unsay kalma. Maayo ng kuyapan. Ay, katawa. Boss, kumupili ka, boss. Naputi sabon. Pampanus-nus sa lubot. Indat ay mo boss. Pindot tayo boss. Pati ni. Kinilay mong sabon. Mas mabagay sa pangpanus-nus sa sanina alago. Puti ang yung sinina boss. Kuwan, di ka. Sabon. Oh, nahuman na gid namang video-video. So, ma-shout out kay si Rocky. Kaya nahuman namang binubinuang ang bootleg kay Gindot. So, shout out kay, shout out. Aba, ay, review na. Tan tan tarara. Shout out kay Alex Smith. Shout out kay Liza Migalos. Shout out kay Y Girl Tourist Rosaldo. Shout out mo. Maraming